sama niyang laing sumpay ning sugilanon gugmang patay. Rudy, unsay imong plano? Naibaw ko, lutaw kayo karon imong una-una, pero wag ko'y kusukan ng pugan ang kahugnuan sa Gordones. Nadlo ko nga ang Gordones musuon sa mga miaging gingarian nga nahugno lang sa kababae. Dili lang unta mahita mo nga si Susan ang hinungdanon niya sa kahugnuan sa Gordones. Mulakaw ka. Pero dili ka man ka pabiyaon din is gawas kwarto niyan ton. Asa ka man, Rudy? Rudy! Kung malupog o mahugno man kining Gordones o kinahanglan sab nga matabunan o malubong ko sa iyang pagkahugno kay sa buhi ko nga magkasaksi klarong kaparutan sa Gordones. Apan ang tinuod, karon na ako batia ang kabalakaw kadlok. Maon na gyud tingali kini ang tinuod. Muabot na gyud ang pagkahugno niya sa Gordones. Ayaw iamong ang bata nga naa sa imong tiyan. Kinahanglan mo kaon gyud. Ngano man? Naluya ka na? Ikaw ray miingon, andam ka og si Rudy sa bisan unsay mo abot. Og inyo kining dawaton. Unya karon, naluya ka. Kung dili ka mo kaon, ako na lang ibalik og biyaan ta ka dinhi sa kwarto. Unsa man, dili ka gyud mo kaon. Ako na lang ning dadon og balik sa gawas. Wala pa na ako tangkahi ang pultahan. Jaya? Dara ko, Rudy! Dali! Rudy! Paminaw, tungod og alang sa atong anak. Rudy, ngano? Usbon ko, tungod og alang sa atong anak. Musugot ang kamong lakaw ta. Rudy! Biyaan nato ang Gordones. Apan sa dili pa kita mo biya din eh. Kinahanglan nga. Ngaon sa? Kinahanglan sultihan ko siya. Kinsa? Sultihan ko si Tio Anton. Kakauban ko nimo. Kitang duha ang nagluib niya. No! Ayaw, Rudy! Kinala may bawo siya. Ambot ani, oy! Pangayuon ko gikan niya ang amo kagawasan ni Susan. Og kanasan ni mo siya sultihi? Kinahanglan nga sa labing dali. Magita ko mayong higayon. Kung magdugay pa, musamot kasakit ang iyang bation. Musamot usab kasakit ang akong bation. Kitang tanan ang gisakitan, Rudy! Pues, putol na to kinipinaagis pagsulti na ako niya tinuod. Kung dili lang nato siya sultihan, kung manlakaw na lang kitang tuluuban sa atong anak, kiniaw sa kuntihan. Tradisyon sa Gordones nga kung musaad ka, imo gikinintuman. Ang tradisyon nga may nakapaimpirno na tunduha, o maamong pakit ang atong anak. Misaad ko niya. Dadon ko siyang atubangan ang lalaki nimo. O kinahanglan nga ako gikinintumanon. Rudy. Ngano, Yaya? Diyos ko! May kang ang budahan. Huwag mo maayo pagsira. Rudy! Mulhod ko siyang atubangan. Pangayuon ko ang iyang pasayro. Pangayuon ako ang atong kagawasan. Hola, ingko bisinyo. Hola. Linga ka kayo ni mga adlaw, Philip. Mulakaw, balik dayon. Mulakaw, mubalik dayon. Mulakaw, mubalik dayon. Igo ko lang gibantayan ang palibot sa Gordones. Bravo! Bravo!
Nya, unsay may imong napanidan? Way nahibaw nga nagkagubot ang Gordones. Nya, kumusta si Emil? Unsay gikasulti ni? Nagkuul si Emil. Tungod kay Alcatari si Susan. Pero unsa may ang mahimo? Gawas nga iya lang itugyan si Susan sa Gordones. Tungod kay Gordones ang bana ni Susan nga iyang giluiban. Kailakon masabkong naminaw ni mo, Philip. Tinuod gining kibati ko. Ha? Nag-uul kay ko. Kung simba ko. Simba ko! May dautan na sang mahitabo sa Gordones. Pero pagkamatian ako ang Gordones. Vicencio! Nagkalungog ka ba? Uy! Kamatian akong Gordones! Oh. Nakalungog ka ba? Mura ni kong buwang din eh. Nagyaw-yaw nga murang usa. Nakalungog ka na ako, Vicencio! Nakalungog ka ba? Lood lang bangag ko sa ikong ilong! Palitan na yung ka, Vicencio! Inigabot o niya sa among higayon! Muchas gracias, mga senyores. Pero nahibaw ako nga dili mo maglangan kung inyo nang mahibawan kung unsa na mga panghitabo sa Gordones. Taliabot na ang panahon! Taliabot na ang pagkahuglo sa Gordones! Umabot na sa ang klaro na tong kadaugan! Mabuak na ang Gordones sa dili madugay! Busa gipatawag ko kamong tanan aron sabutan ta dayon kung unsay mga angay buhaton sa ato niyang pagsuhong sa Gordones. Oh, ganiha din ka. Unya kalit kang nawa. Karon kalit sab kang mitunga. Tinuod gini ay nga ang mga tiguang gahi na kang pasabton. Oh, Humok ng malimot. Nga dili pagkidugan nga giingal ta ka nga nagsigi kog paniid sa palibot. Tinuod gini nga humok na kang malimot ang sama nimong tiguang. mangugat na ka. Lihog. Gusto na ganihan ang imong mga lihok nga magpatulang gihapon nga ikaw mau ka ni. Ikaw mau ka na sa Gordones. Gusto na. Muingon ka na ba dayon ang tiguan ko? Karon pangutan na ako kung pilay mong edad, Philip. Pilay akong edad. 31 ka na, Philip. Nahibaw ka gidi ay kay bata pa ko dinhi kang daan sa Gordones. Huna! Ung sa kadlugay ka dinhi sa Gordones. Bata ka pa, dinin akong daan sa Gordones busa karon. Makatubag ka gyud dayon. Kung may pangutan na ako nimo. Ayaw kong langan na tiguang. Pila na akong edad. Nalimot ko. Away kay tiguan. Wag gilami mo, Vicencio. Oh, Wag gilami ang akong kinabuhi kung ikatubang ta ka. karon niya lang pangutanag. Makatubag ka na ni. Inom! Tinuod yun nga ikaw ang nagpatay atong mga tao nga buot untang mapatay ni Anton dito sa Ciudad Morales. Husna! Oh, Usama yun ka! hain man karon ang akong kamot, Philip. Buhi akong panyuhan, Vicencio. Oh, Buhi. Philip, basta. Inapusa, Vicencio, kay puson ko dali. Buhi ilagi na! Sa mulang, Philip. Buhian na ako ni, pero may ihunghong na ko ni mo. Sakti lang. Ibaw man ko. Hapit na moabot ng panahon nga hinayon ko pagpusa ng imong pugaran. Animal. Abtik yung gihapon kining tiguang nga. Nagkupot ko grosaryuhan. Samtang magpaingon na kamo nga doon ni Anton, magrosaryo ko. Alang sa maayo untang resulta sa inyo panag-atubangay. Ato na kami, Yaya. Rodi, Adto na namo Steve Anton. tabangin kami sa among pagampo. Nga magkasabot si Anton. O hatagan kami si Rodi upan sa among anak o kakawasan. Tana Susan. Andam ka na? Andam na, Rodi. Bisan mapakis pa kining atong tuyo karon niya. Bisan kamatayon pa. Malipayon kami mamatay sa imong anak sayod ko. Kauban ka usab niya namo sa kamatayon. Tio Anton? Anton,
Kinsa. Hupok siya, Rudy. Si Rudy. Rudy? Dali, Susan. Kinsa ang Rudy? Nga. Nainumbam na ko. Hubog ka na kayo. Iunong na kay magsulti ta. Magigsulti ko nimo. Tio Anton, ambik kini butilya. Ikaw si Rudy? Kinsa ang Rudy? Ba? Rudy. Rodrigo. Gusto. Anak ni Constancio. Akong magawa. Akong ikso. Kung kinsay mong gihatag ag hurot kay pagmahal, Rudy. May mutampok sa mong buko-buko. Lapos sa mong kasing-kasing ang hait kayong sakit. Bisan lang akong hula-hula. Maglisod paghulakway. Pero nga no, magkakaroon eh. Ni ako. Doon ako isulti. Nainumdum ka pa. Gisaad ko nimo nga dadon ko ang laki ni Susan. Ngay mong asawa din si mong atubangan. Ug Otyo Anton. Ako siyang gida. Gida ko siya karon din si mong atubangan. Ang bine. Nakadungog ka? Ang way kamatayon nga tradisyon sa Gordones. Kung doon sa'y isaad sa usa ka Gordones ngadto sa usa ka Gordones, kinahanglan yung tumanon. Hulong lang nga na! Ang bini! Ang bini, Tiyo Anton! Tiyo Anton! Yang paling mo! Kung gusto mo! Ako na isapang niya! Ako na isapang niya! Tiyo Anton? Niya. Isapang kastaw, traidor. Ibutang ng imong uyong. Wala na siya kalibutan. Diyan ang maong laki, Tiyo Anton. Gusto na ka! Ako ang gipasabot! Rudy! Ako ang laki ni Susan! Ibutang siya yung daanan ng imong uyuan! Ito, Vicencio! Hindi na, kinahanglan na. Magtawag ko mo katabangan mo mga nito ni Dakita. Panggawas mo na lang mo. Ako ay manghipot ng kwarta. Por favor, paliho. Pero na, Rodrigo. Daliho na kalihot ng paliho. Sige kang tutok sa imong uyuan. Daliho na paliho. Pisag kadiyot ng yun kayo. Perdon na mi. Pasilo ako pero mangahas kong ingon ni mo na. Makiksulti ta ako ninyong doang Susan. Kuman ako limpyo panghikos na kwarto. Pwede. Por favor. Por favor, Rodrigo.
Si Inko Vicencio mo'y numero 1 nga tigtambag. Si Inko Vicencio ang numero 1 nga konsehero. Numero 1 ako tambin nga mga konsihar. Ako mo'y unang tigtambag sa 2, Padre. Ako mo'y gisaligan nga mutambag sa imong amahan. Mga makisulti ko niyo. Jovino. Dali na, Rodrigo. Rodrigo. Kamu nga dos ang gusto ko kayo may kasulti, Susan. Dali na mo, Rudy. Ako rin makigsulti nilang duha. Why, si bisang kinsa ninyo nga mag-apil, Jovino. Nagpabilin ug way pagkausab ang akong respeto nimo. Dili ko manghilabot. Bien, iaura makalakaw na mo. Afuera está di cuarto. Oh, manggawas na kami din sa kwarto. Dali na palihog, Rudy. Kinahanglan nga. Tapuhan ako kinis Anton o Gilisan. Tapuhan ko siyog init nga labagan. Nagtakilid ka, Anton, dali. Ayang aron matarong ko ikaw at atiman. Oh. Nagbuka ang iyang mga mata. Mitubod ang mga luha sa iyang mga mata. Inko Vicencio. Anton. Atake pa ko vino. Gusto pa ko mo inom. Sukad sa pagsud na mo din sa kwarto. Huwag ibisag ka may tingog na bigawas kika na mong tulong. Na sila sa bintana. Ug layo kayong pananaw nila ni Rudy ug Susan. Lakaw, Teofilo. Ikay banos na ko dito ni Anton Palihog. Oh, Inko Vicencio. Oh, dili ka mo gawas. May sultiyon ako ni Rudy, ni Kigayuna, Inko Vicencio. Rodrigo, kung wa ka ng unta, igisaad gadtos imong uyuan. Kung wa ka ng unta niya magsaba, o gisurpresa mo lang unta ang imong uyuan. Dili unta mayngon ini, Rudy. Susan, kung wa ka na lang unta, mangitag paagi arong pulihan katong imong igagaw. Kung wa mo lang yun unta siya puli. Dili unta mayngon ini, Susan. Sige, Inko Vicencio. Sige, Teofilo. Pulos sakit ang makita karon din ni Gordones. Nahibaos tinuod sa manamo ni Teofilo gisakitan yung mayo aning itabua kay daan na kaming nagkahibaw anay nga moabot yung kining itabua nga dili yung kapungan nga moabot. Dasok sa kabalaka nga mong dagway ni Teofilo. Kung ako mao'y muhulagway sa duha ninyo sa kanahong Rudy, Susan, andam na mong mudawat bisag kung sa ihatag silot ninyong duha. Susan. Inko Vicencio. Kanian to gusto ko kayo ang kamatayon. Apan karon. Uban ni Susan og labaw sa tanan. Kauban sa mong anak. Gusto kami kagawasan.
O kanay akong pangayoon ni Tio Anton. Kagawasan na mo ni Susan uban sa among anak. Mao kini akong tuyo nga nung makigsulti ko ninyong duha. Biya dayon kamo din sa Gordones. Biya na kamo din sa Gordones. Kami na si Teofil. May baw mo sulti mo pasabot ni Anton. Dili hingili mo nakapagamot na mo din sa Gordones. Kung dili ang pagpakiluoy kang Tio Anton, aron kami niya pasayloon o gatagan sa mong kagawasan. Oh, uy. Anton? Oh, Anton. Gibiyaan ka na mo din nga muragwa na'y panimot. Pero karon, tarong ka kayong naglingkod. Lingkod sa kong atbang Chupilo. May istorya kong iistorya ni mo. Pero, lingkod sa kong atbang paliho. Oh, pero, paliho ka. Unsay imong iistorya? Istorya sa pagmahay. Istorya sa kabaw. Hait nga istorya nga iyang kahait. Inanay kang mitusok din sa kong kasing-kasing. Ug inanay milapos hantod sa kong kalaga. Unsay di na kinaglabangutan na ka unsay pasabot. Anton, nakaingon ko nga ang una. Mo'y labing sakit. Apan doon na pagday mas labi pag yung sakit. May nahibawaan ka, bebesan kamay kaagi na mo sa gagmay nga nahitap mo sa kong kinabuhi, Chufilo. Anton. Palihog. Gusto kong maminaw, por favor. Duha rin may managsuon. Nahibaw mo man. Ang akong magawa nga si Constancio nga mao'y amahan ni Rodrigo. Binanggagay ko ni Constancio. Wa pa ko malimot, gagmay pa mi. Segundo grado na ko. O si Constancio, tercero grado na sa. Usas mga hiyas atong magawa nga dili kagud kalimtan. Mao nga kung ako ang makasa, siya dayon ang muangkon. Ang kunon dayon ang akong sa kong magkuwang nga si Constancio, nga amahan ni Rodrigo. Sa nato, siya ang masakitan sa kastigo nga dili iyang sa. Ang akong maguwang mo'y masakitan. Si Constancio nga mo'y amahan ni Rodrigo. Unya, dili lang kay kausa, kundi kadaghan na yun. Pero may kong makakitag-away sa eskwelahan. Pero magpalapanday ko sa kong maguwang nga si Constancio nga mao'y amahan ni Rodrigo. Hangtod nga nagadagko na kami. Wa gisa nako nga dili niya ang kunon.
O kung mahibaw siyang lupi ko sa akong kontra. Oh, magmahay gud ang akong kontra kung mahibaw ang akong maguwang nga si Constancio nga mo'y amahan ni Rodrigo. Nahibaw ka ba, Jovino? Nga dihang namatay na ang mga gidikan, si Constancio na mo'y nahimo kong amahan o inahan. Nihingkod ko nga wagid ipuwag sa kong maguwang nga si Constancio nga maoy amahan ni Rodrigo. Bisan mo'y pamilya na siya, pero wagid maibani ang iyang pagpangga o pagmahal nako. Isip iyang iksuon, isip iyang manghod, ug mo hinungdan nga dihang nataw na si Rodrigo, gipilo-pilo ko usab ang dako ko kayong pagpangga o pagmahal sa akong pag-umangkon nga si Rodrigo. Pag-abot ni mo sa Gordones, gimabdos pa ka na si Rodrigo. Saksi ka usap nga ako may nagmatutok ni Rodrigo. Saksi ka sa dihang gisong ang Gordones ug namatay si Constancio. Wa ko magduha-duha sa pagbuhis sa kong kinabuhi aron mabuhi ug mudako gyud si Rodrigo pinaagi sa kong pag-amuma. Og midako siyang nahingpit ng tao. Midako si Rodrigo nga puno sa pagtahod din ako. Midako si Rodrigo nga nag-ilakan ako nga mo iyang amahan. Masinabuton si Rodi. Tuod man sa iyang pagkamasinabuton, ang imbis iyang ganting kinasing-kasing niya kining kigasa na ako. O kini mao si Susan, gigipagkaslan ko dayon tungod kay sa una ko lang pagkakita. Bibati dahil ko uglabihan ko masamong babae. Pero ang maong kasa, gagituhuan kong laping bililhon sa tanang bililhon sa kaliputan. Salin na lang di ay kay miagi naman kini mismo sa kamot ni Rodi. Akong pag-umpay ko. Anton, unyag ako magipangga o gimahal sa nabihan ang paong babae. Kinikipawan ako. Saan nawi akong Usap mo ko Wag ko hinamdaman kasi sa pinapasakitan ko siya. Wag ko hinamdaman ko siya. Gano'ng gigun makuhin niya. Anton, paminawaw na ko. Wa kay sa ni Rodi. Ug labaw ng waysa si Rodi ug si Susan. Kamong tulong biktima sa higayon. Alam! Muna ko'y isulti ni mong tilaguan. Gano'ng inyo malang itabuan! Gatinood nga itabuan lang ko sakitan! Nga nawa man ay kung yung kiniisulting ka rin ako aron dili unta kinimudangat sa ingon ini kasakit! Pero ni ala, nahitabo na! Ang ngayon pa bang paminaw ang giingon ni mong tinood nga hitabo? Gihaya na ko, Chofilo! No! No! No!
Pabuton ako nga ikasulti ko na si Tio Anton. Una tumubiya sa kuto ni Susan. Chupilo! Inko Vicencio! Nung sa kaman, ha? Chupilo! Bumasin lang ta. Gadili pa uway ang tanan. Ngano? May nahitabo ba ni Tio Anton? Nakaw na yun, Inko Vicencio. Atua na yun si Anton. Ko! Nausa man dahil si Anton! Kuyugan ko ikaw, Inko Vicencio. Dinihin ka lang, Rodrigo. Rudy! Ayoko pogit, Tio Pilo. Nakaw na, Inko Vicencio. Chupilo! Iko, Tupilo! Pasalo ako. Magkagawas ka na din, Rudy. Kung kauban ni mo si Susan. Dili mi mo biya Kaya din. na lang ka mo din. Dili mi mo biya din kung dili na ako ikasulti si Tio Anton. Wala ka po suwanag magkiksulti ka pa niya. Tungod kay naibaw na siya ninyong duha ni Susan. Tupilo. Naibaw na siya. Mismo siya mo'y misulti na ako. Abierto ang dakong bintana. Anton! Hain ka, Anton! Anton! Inko Vicencio. Saan mo ka ng paborito mong armas, Anton? Bawa. Kaya sa kaman... Ayaw pagali. Bawa. Una akong patay! Unaha akong patay, Anton, kung si Rodrick, si Susan Mangane, ang imong tuyo. Kundi ka ganit mo patuon. Ikaw ang angay mo patuon ako. Oh, ang tinuod dili ko ikaw mahimong kapugnan og dugay aron sa taon taka kung sa mahimong tuyo nilang duha. Pero tú escuchar mi por favor. Pareho paminawa niya ako. Malkusa ang bahita mo kung ikaw ang di mo patuon ako. Mas grabe kidautan ang bahita mo kung di ka mo patuon ako. Pwes! Kaya pa ang imong gipaabot? Kablita dayon ka ng imong armas. Aron ko mamatay. Kablita ni... Buhay kining armas, Vicencio. Pasab! Wanay tao na ko, nag-Vicencio ka lang. Murag imong tanan. Buhay na iplatag din ako. Por favor. Sige na. Sige na. Usa mo inyong kipabot, Rudy. Kawas na ka mo. Ubiya na din is Cordones. Gusto si Chupilo, Rudy. Wala ka puslan nga makisulti pa kita kang Anton. Likay ka mo ni Anton. O kanay labing maayong buhaton, Rudy. Susan. Tahan na, Rudy. Dali na. Ayaw mo din, Tio Pilo. Ayaw ninyo pasagdi si Tio Anton. Unsa ka itong bato, Tio Pilo? Rudy! Unsa ka doon ka bato! Inko Vicencio! Buslot sa mong Inko Vicencio! Adios, wana! Gawas ng pari, ani Anton, nagdugo na ko. Inko, huwag ka ginuntay labot, ha? Anong huwag magkabapatuon ako? Kamay na ni, wani kapot sa kong tungol. Inko Vicencio! Inko Vicencio! Oh, nag-ilugay mi. Salita mo ni Anton! Nag-ilugay mi sa armas. Paitan ng tikuang natawa, kusukay, nalupig kong Anton. Nagkabitan niya ang armas o kakumoy na iko. Sabi lang. Insil si Rudy og Susan. Ayaw na lagi na, Anton. Ayaw na. Ay, sila si Rudy og Susan! Wala sila din is Cordones, Anton! Mibiya na sila si Rudy og Susan din his Cordones! ¡Anda, no, Tarán! Bien. Bueno, escuchar todos los miembros a 3 de clase los batallones.
Paminaw kamong tanang mga sakops to ka klase-klaseng batalyon. Ahora tiempo los valientes nga mga sakops tulo ka batalyon. Ning higayon na mga maisog nga mga sakops batalyon. Mao na ang pagsugod aron maghinulsol na ang Gordones. Wato na to si Philip. Inigabot ni Philip. Mugikan na kita! Aron sulgo ng Gordones! Pamatyon ang tanang Gordones! Oh! Mga nabatanan! Philip! Unsay katapusang balita sa Gordones? Emil, Unsay balita sa Gordones? nalinugaw na ang Gordones. Kanang tinaw klarong taho mo kung gustong pamation gikan nimo bitin. Mibalik ka dayon dito sa Gordones og nahibaw ka ng daan nga andam na kami dinhi og ikaw na lay among gipabot. Dihara ko sa ilang duol. Taod-taod na dito sa sul si Teofilo sa kwarto ni Anton. Taod-taod na nagdali nga migawa si Teofilo og didto mulahos nila ni Rudy. Unya, nagdali nga migawa si Vicencio og maoy mibanos dito sa kwarto ni Anton. Nabati gid nako gikan ni Teofilo nga nahibaw na di ay si Anton bahin ni Rudy nga maoy laki ni Susan. Unya, wa madugay. May duha ka buto nga milanog sa mansyon Gordones. Unya, midali ko gawas sa Gordones. Ug mauning nialasap ko karon nimo. Hinog na kayo ang panahon alang sa Gordones. Sa inyo mga sakyanan! Tinuod gini ay nga andam na ang tanang pagsuong sa Gordones. Tulo ka batalyon ang kanang laing pamilya ang musuong karon sa Gordones, Philip. Padrive og lain kanang imong sakinan. Juanito! Drive ang sakinan! Juanito! Driving akong sakinan! Si senyor! Larga na tanan! Larga na tanan! Larga na tanan! Larga na tanan! Sakay na, traidor! Unsa ka katong duha ka buto suod sa mansyon Gordones, Philip? Mauna ka to'y silbing timailhan nga ilubong na sa Alcatari ang Gordones. Unsay balita nila ni Rudy ug Susan? Ako nagdunggan nga manglayas silang duha. Mao gyud kanay bugtong nilang mahimo. Mubiya gyud dayon sa Gordones. Pero saon naman lang ka? Di ba nimo maangkon si Susan? Pangitaon ko sila. Kay ni anang panahuna, kita ng mga Alcatari ang tag-iya lukob sa kayutaang sa mga padrino. O kay kita ng mga Alcatari, mao na may tag-iya, mao nga bisan asa ba sila si Rudy o Susan, atong yung mahibawaan kung hain sila. Busa sayon ko na kayo, pagpangita ang kuhaong si Susan gikan ni Rodrigo. Ako'y mangunay sa paglunggo sa liog ni Anton o sa liog ni Teofilo. Ako sa'y maputol sa liog ni Vicencio. Kay lapos sa langit anong kalagot ang tigwanga. Hey, traidor! Ngano, Emil? Ako gihapon si Rudy, ha? Murarag naglumbay nga udto-udto ang mga sakyanan nga gisakyan sa mga sakop sa batalyon sa tulo ka pamilya nga alyado sa Alcatari. Mitanag ang mga suga sa tanos kayong daan padung sa Gordones. Miatbog ang baga kayong abog. Magtahunog ug mikurog ang daan nga maagian sa daghang mga sakyanan. Balik sa Gordones. Ayaw, kabalakan ako, Teofilo. Gamay ra ning sumara. Mitang unang dugo kay gitingal ko bino ang samad nga agis bala. Teofilo. Ngano? Tinuod ba nga, wala sila din sa Gordones si Rudy Susan? Hinaya ka ng imong tingog. Dahil na wala galit si Anton. Usa! Dini ka lang. Ngano? Wa pa mo biya sila si Rudy o Susan. Sige, pagdali, Teofilo. Dali! Delikado kung masakpan silang duan ni Anton. Lagi mo patay yun si Anton. Diha ka lang ikaw, Vicencio. Sige. Adios. Di na pare mo gawasan eh. Ubispo na yun kaya nag-apul-apul namang dugong bikawas na kung samad. Adios. Sige, sag.
uban diri sa baagi sa akong babang bang lugo. Migo, ikaw ba, ikaw good. Oh, ikaw good nga gibitay dias bungbong ba, nga pinadupang bukton ba. Ayaw na hab. Oh, ayaw na hab. Ayaw na kukuha ba. Por favor, Jesucristo, por favor lang. Jesus, salvame. Jesus, salvame. Jesus, salvame. Jesus, salvame. Jesus, salvame. Usahay mo pahiyong ka. Usahay magmugto. Usahay pahiton mo ang imong mga nanay. Bitin. Ang pahiyom nagpasabot sa akong kahimuot og kalipay alang sa kadaugan higayon na sa Alcatari. Ang pagmugtok nagpasabot sa akong kapungot ngadto sa Gordones. Ang pagpahit ko sa akong ngabil mismo nagpasabot sa dugay ko ng pangandoy nga sa dili madugay matuman ka nga gyud nga maako ginoon nga si Susan. Lata na si Susan Bitin. Osbon ko lata na siya. Nangandoy ka lang gihapon niya, Philip. Wa kay panangganang militok ang mga punga. Dili gili ang ngayong duha-duhaan. Aron tuhuan ka. Nga kung hatagan ka mahigayon ka ni Adto, imo yung hilabtan si Susan. Bisan pang pag-umangkon mo siya. Simple man kayong hubaron ng unahunaw pangandoy sa katao, mababay man siya malalaki, Bitin. Kanang tao, may mga kalibutanong pangandoy. Pangandoy sa mahimong bantugan, pangandoy nga mahimong mapagador sa labing dagang bandi, pangandoy nga ludhan siya sa dagan, o pangandoy nga dili ikahulagway sa kalalim, nga bation kung makigsaw ka na sa kalalim sa laing lawas, babay ka man o malalaki ka man. Nakasabot ka ba, traidor? Mauli ay, nga bisan pag umangkon mo pa si Susan, may pangandoy kasab niya. Tungod kay mao ka na ang labing lamig nga kahinang traidor. Laki ko o babay si Susan? Kung sa may nakalahi, ang lalaki nagkinahanglan o babay o ang babay nagkinahanglan o lalaki. Koredas nga panginahanglan sa pangisip, dugo o unod, ingon man sa lawas o sa masid kalawas, babay ka man o malalaki. Nahimo man gani sa nagunang mga tao na nagpatik sa basahon nga mo'y gituan o gilodhan sa kadaganan karon sa kalibutan nga ang anak gidug sa usa ka amahan. Kita pa ba karon, Bitin? Natabunan lang ang akong pangandoy nga ako'y muunag kumot-kumot ni Susan. Sa lain akong pangandoy nga mahimong pantugan o gamanan. Ihatag na ko si Susan. Kaya ang pagbanos-banos ni Rudy ug Anton, dili makapaluya sa kong pangandoy kaniya. Oh, kusog ang dagan sa mga sakyanan, Emil. Wa na ko mahangol sa unod sa kong pagkumangkon. O Bitin! Wa na'y oras. Maabot na kita si Gordones. O saan na kayo mo karoon sa Gordones, Bitin? Agsugod na tingalig unay ug patay ang Gordones. Kinahanglang buhi una. Ni atubang nako ang akong pagumangkol ug ang akong asawa. Si, senyor. Diyan, aslan duha sa akong atubang. Maglitaniyaon ako sa gibati ko. Kung unsa kahaptos o kasakit silang gibuhat na rin ako. Gusto kong makakita si Rudy kung unsa ang panagway sa taong giluiban. Lihok na mo! Dadaw sila si Rudy o Susan sa akong atubangan. Chufilo! Ayon sila si Rudy o Susan. Pag-abot ako ninyo, wala sila, Chufilo! Kamo, Jamilo! Chufilo! Ang mga sakop sa batalyon ko, Dunes! Ayon sila si Rudy ug Susan. Wasa na din eh. Nganong gipangita ninyo sila si Rudy o Susan? Daghan kami gisugo ni Anton aron pangitaon sila duha. Balik ka mo sa inyo, Wagi. Ingna ang ubang gipangsugo ni Anton. Nga ako na'y may bawang mangita nila ni Rudy o Susan. Perdonar, Kapo Teopilo. Ning higayon na,
ang mando sa gila na mong pangu sa Gordones nga mao si Anton mo ay among tumano og sundon. Ipasalig na ko. Ingna si Anton nga ipasalig na ko nga ako'y muda ni Rudy og Susan sa iyang atubangan. Ikasubo na mo, Kapo Teofilo! Tali mo! Teofilo, Dinhi ka lang, Adila. mukuyo ko ni mo. Dili ka lang! Kung mabalik sa duha, dili na hilabtan nila kining kwartuha kay dinhi nagikan ang nangita nila ni Rudy og Susan. Panirado mong maayo og ingna si Rudy nga dili niya biyaan si Susan. Mauna ba kini? Teofilo. Oo, Adila. Nabuak-buak ug nabahin-bahin na ang Gordones. Kaming duha si Vicencio kung buhi pa magdani siya karon. Adto ni Rudy. Oh, Og tingali ang tanang sakop sa batalyong Gordones. Adto mo paluyo ni Anton. Diha ka na. Ayaw kalimot. Kung mabalik ang duha, panirado mo bayo ang kwartuha. Way tao din sa kwarto ni Rudy. Kapo Teofilo! Gisugo sa bago ni Anton. Pagpangitan nila ni Rudy og Susan. Wa sila din sa kwarto ni Rudy. Dito mo sunan! Kaya adto sa gumangitan nila sa ilawom ning mansyon. Lihok na mo! Sa ilawom maning mansyon, Gordones. Kinahanglan makapalayo na sila si Rudy og Susan dinhi sa Gordones. Emil! Niya nakita sa utlanan sa kayutaan sa Alcatari ug kayutaan sa Gordones, bitin. Unsa may mong gibati ning higayon na? Naghinam-hinam nagmaayo, bitin. Kadiyot lang, nakapakutana na ba ko ani nimo kung unsay imong bation sa mga higayon nga tawgon ka na kog bitin og traidor? Mura kog duyanon. Porque musika para mi ang mao mga palabras nga bitin itraidor. Niya nakita sa tierra, Gordones! Si! Niyari kita sa yuta sa Gordones! Di alam unta sila si Rudy og Susan diniilawom sa Gordones. Uy. Rudy! Si Rudy! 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 Ayaw na! Huwag ako! Rudy! Uy. Nagtuo ka na si Rudy ko, Kapo Teofilo. Anton! Matod pa ni mo, bibiya na sila si Rudy o Susan. Anton! Nang magkakalay na ako, imo kong gibakagan. May simpatiya ka na sa iyawan o nilang buhat. Usa ka sa biyay sa may buhang nako. Huwag ko ka na buhata di animo, Anton. Usa ka ka Gordones. Kadaghan ako manumpa nga kutob sa dugo sa Gordones. Akong pagkamatian. O kay Gordones ka, dan pagkamatian taga. Mausab si Rudy. Bisan pas nahitabo karon ninyo. Apan dili kini mo'y igong hinungdan nga mag-iyahay ang Gordones. Kaysa akong obserbar, nabahin na karon ang Gordones. Timan-an unta nato kini Anton. Kaluwasan ra yun og kadaugan sa Gordones ang katarungan nga nung buhi pa mi si Vicencio. Si Vicencio nga bisan ang katunga karon siyang kinabuhi, kamatayon apan magpabilin ang gipanumpaan nga kaluwasan ug kalaugan sa Gordones. Hinumdumi usab kini, dili yun makatarunganon nga mudangup ang Gordones sa pagyaiya ug pagbahin-bahin tungod kay ang unang nanamatay sa mga Gordones wa yun magkabuwag-buwag sa pagtuo nga mag-iyahay ug magbahin-bahinay. Responsibilidad namo ni Vicencio nga naagi hapon sa kahiusahan ang Gordones patok sa iyang mga kaaway. Mamatay akong usa ka matuod nga Gordones, Teofilo. Mamatay akong loyal sa Gordones. Dili sa man ni Rudy nga nakikonsabo sa dugong Alcatare aron ako luiban. Gipalabi nimo ang imong gituhuan kaysa tinuod unta na kong isulti nimo. Tungod kay plano ninyong taguon na ninyo ang matuod ug anha ninyo isulti nga samaran ako.
Murag langgam, Choplo. Human ko ninyo maayam, waura ninyo ako patya. O gipanglarot una ninyo ang ako mga balahibo. O sadyang nagkurog na ko sa kahapdos o kasakit. Pugso na ninyong iuli pagbalik ang ako mga balahibo. Kung mao ka na imong tuhuan, wala na kami mahimo sa sayop mong Namakakila ko kami biya na sila si Rudy o Susan. Pero niya ka ilaw sa mansyon, hantong nagtukan ako si Rudy. Tungod kay nagtuo sa ko, nawag yun si Mubia din eh. Pero kung niya pa yun sila din eh, si Susan, dadoon ko sila sa mga tubangan. Mo ka na hinungdan ganong nagkahabot din eh, kay gisiguro ko yun. Kung niya pa ba, o tinuod ang milayas sila si Rudy Susan. Heh, ngadto ka na isultis mga bakakon o tigpakaron ingnon, Chopelo. Wa na kayo pagsalig o pagtuon ninyo mga bakakon. Anton! Sa unahan! Anton! Dako ko pagtuon. Ganiya pa sila si Rudy o Susan. Anton! Dali ka mo! Padayon sa imong gituhuan, Anton! Chopelo. Rudy! Nabati na ako ang tanan. Dinhira ko sa inyong dool. Lisod na kayong mauli ang kanhing huna-huna sa imong uyuan, Rudy. Kuyugi kong kadali, Chupino. Asa? Rudy! Pangandam, kinahanglan magkabiyadan ka mong duha dinis, Gordones. Chupino. Kinahanglan mo sunod ka na kung ningigayuna, Rudy. Kinahanglan mo pato ka sa kung isulti ni mo ningigayuna. Ako nag-alag sa itong anak. Patuo ni Chupilo. Kinahanglan yung buhi ka sa adlaw ng mataw ng atong anak, Rudy. Alihog. Bilinhon kayo ang matag segundo, Rudy. Dali, Susan. Salamat, Rudy. Salamat. Salamat, Rudy. Dali, sunod mo na ko. Dali. Yuta sa Gordones. Unos pocos hora desde ahora. Pila ka oras gikan karon. Ako na ang lokoptiera sa Los Padrinos. Ako na unya ang gikahinaman nga kayutaan sa Gordones. Nagdagan ang tanang sakyanan nga wala maggamit og mga suga, Emil. Porque ako na silang giingnan nga magpaong nas tanang suga ang tanang sakinan kung maabot na kita din ni Dapita Philip. Lakip ang mga suga sa kadalanan ug sa mga kabalayan nga atong nalabyan. Anam-anam nga napaong. Niob, Emil. Apil ka na sa akong plano, bitin. Doon na naguna din si Gordones aron pamutlon ang mga kuryente. Sa ato pa? Lakip ang mansyon Gordones. Niob sa atong pag-abot. Tayo, gamablihan ka ng nakumputahan, Rudy. Susan, sakay daan sa skina. Skina! Una ko ni magsakay, Rudy. Dali, Rudy! Dali! Gahi ning pultahan na ablihan! Kabangi ko! Abierto na! Dali, Rudy! Sakay na yun! Sakay na, Rudy! Usa pa may magipabot! Biyadahin ka mo din eh! Bisan ikaw nakasimot sa among nasimutan ni Vicencio nga may grabing mahitabo sa Gordones ng higayuna. Apan ipasalig na ko nimo. Ipanumpa na ko nimo. Nga dili masayon-sayon nilag palupog sa kaparutlan ng Gordones. Oh! Rudy! Huwag kay kalibutan nga gikuha ko kining imong armas, Chupino. Rudy! Maghangyo ko nimo uban ni si Susan. No! Mas may labi kong katungod nga mo'y magpabilin din ni Gordones tungod kay tinuod kong Gordones. Ayaw pagpagkabuang, Rodrigo! Ibalik ka na akong armas! Rudy! Sakay na, Chupino. Ipalayo si Susan o kang among anak. Pasino ka, Susan. Mabuhing Gordones na kayo na, Rudy! Maliyog, maluoy ka! At tagyo kayo ng atong anak na magkakita na yung mga iya, mama! Pagkabiyaan si Tiyo Anton!
Mahal ko kabiyaan ang akong uyuan. Dili ko siya pasagan. Mahal ko kayo ng akong uyuan. Pasalo ako, Susan. Dili ko siya kabiyaan. Diyos ko! Si Anton! Anton, ayaw! Gano man, Rudy? Pasalo ako, Tiyo Anton. Papasiluan kami si Rudy Anton! Anton! Galit na napawang ang mga suga! Rudy! Rudy, ngit tayo! Rudy! Biya na ka mo din si Susan! Senyor Anton! Maghanap kayo ng mga sakyanan na nakasuot sa mansyon! Kilimutan ang mansyon ko doon ay sa mga kaway! May generator para sa emerhensya! Akong pandaron, Anton! Patay mo! Nagpunta sila, Rudy! Kamat-katang ka lang! Tiyo Anton, kuha ka mo sa si Susan. Biya na ka mo din! Ubanan ko ikaw din. Unungan ka. Nagsugod na ang gubat! Ipahimos na nila hikayon! Bisan usap! Dili na masalbar ang Gordones! Mas kapustan pa ang pagbiyan nyo din eh! Dung! Kapan sa babaeng imong kibahan! Kung sa umaabot ng anak ka ako o niyang ako! Usan siya ka Gordones! Dili pa mahugno sa dayon ang Gordones! Kung malalaki siya! Ipanimbaos niya ang mahitabo karon sa Gordones! Mao kinamubiya ka upan sa imong anak nga naa sa tiyan ni Susan aron kasultihan mo niya siyas na hitabo ng gabi una. Salamat! Dagang kay salamat ka na imo! Bisika na ang mga suga! Dali na, Rudy! Biya na ka mo, Rudy! Si Rudy, Susan! Ano kong naman susod niya sa buhay? Dali, Adila! Yaya! Yaya! Taskaan ninyo siya, Adila! Susan, kamu siya dila mo biya. Rodrigo! Dili ko dito kabiyaan ko, Anton. Kaya na nakasuot ng mga kaway na nilaw sa mansyon! Anton! Rudy! At lima na si Susan! Daga na nakasuni na sa ilang! Daga na nangaigo sa itong batalyon! At lima na si Susan! Mabalik ko din ito, Anton! Ayaw na pagbalik! Sige, nakapunti ni si Susan! Nilas ka pila! Sige na, Rudy! Dito sa gilid ng man! Dito sa gilid ng man! Dali, Susan! Dali mo, Susan! Ayaw si Rudy! Pagkakan! Ayaw! Pagkakan! Ayaw! Pagkakan! Dali! Yaya, dali! Mabalik ko si Anton! Mabalik ko! Dali mo, Susan! Dali mo! Tanawa ang mga Gordones! Tungod sa kakalit na itong pagsuong, nagkabuang ang mga Gordones! Bantay, Emil! May laing nagkabuhan, nagpaingon ni Hinato! Ay, sila si Anton! Ay! Ay, sila sa pilo! Pantay, Philip! Uno! Dos! Hup! Mangutana pa mo kunain sila sa Antunog Chupilo! Kung wa pa sila mga matay, nagkabuang silang panagaw sa kalisang! Nahinundong ko niya unang pagsuong sa Alcatari sa Gordones, niya unang pagkaugno sa Imperyong Gordones! Paminaw, Susan. Balik ko na ko sila si Tiyo Anton. Yaya, Adila. At di man nagmaayo si Susan. Susan, paminaw ako.
Kinahanglan luwas ka nga mobiya dinhi. Kung mapay kang pabili dinhi, mahurot na gid ang dugo sa Gordones. Kinahanglan mobiya ka na dinhi. Na ang katapusang dugo sa Gordones sa imong sabakan. Kung magmagahi ka sa pagtuman, mahurot na gid ang Gordones. Malupog na gid ang Gordones ni Higayuna. Apan mataw ka ng atong anak na may mapabalog ug balik sa Gordones. Pinagi ni mo, Susan. Pinagi sa atong anak. Siya mo'y maningil sa mga traidor o mga utangan sa Gordones. Yaya nila! Bantayin si Susan. Ayaw sa pasagdi ang gagamong anak. Susan. Alin ako. Mahal kang ina ko, Susan. Piyo mo, Susan! Piyo, Susan! Ayaw pagtanaw! Lupagod ko rin yung ayaw pasakti si Susan! Yaya nila! Naman nagkaurod ang Gordones. Napay. Kabaos paghapon, mayroon na ikunas tari. Ito, Vicencio! Oh! Ito, Vicencio! Vicencio! Nagkanam ka nagkaluyan ko. Vicencio! Natrasaw mo. Unsa? Hotdog patay! Hotdog patay! Mayo ka ni kay... May ganin, nakakita ka, Jubilo. Patay yun natang... Salamat, Jubilo. Unsa ka itong isulti mo ka ganun? Ibang matod ko natasaw na mo. Unsa? Buslot kasi mong ilong ay ako pasagit-sagita kay mo kusug-kusug ng dugo sa kong samad panuway yung kamo. Kaya tingsi na mo doon. Wow. Wana. Gamay na lang nabilin sa batalyon, Gordones. Di malas kaya takay nagkalitan silang pagsuong. Makadiyot ha. Ako niya, yung mo kapil-apil na iluhay. Oh! Ay, kita mo! Nakatindaginot pa daw ng tiguang. Bantay! Bisag pag-unsa pa kita! Dili na kini sila mapayog pa! Husto ka, Anton. Bisag mag-unsa pa kita. Di na yun kapugngan ang mga kaway. Gusto mo, Anton. Ikaw, Vicencio. Tanaw, suman. Ang hudlag gamay sa mga ang mga kaway na nagtinugay pagsud sa ganan. Mabukan ang Gordones. Panuway ng dugo animan agis akong bakbak. Gamay na lang kayo ang naibiling mga sakop sa batalyong Gordones. Wa na sila pagpapuno. Nagtuong silang may daog na sila.
Nasayop sila. Alam na sila nagpadool na to, Anton. May panahon pa, Anton. Jevilo, sige na do. Sige na mo do. Atas na mo do. Biya na mo din is Gordones. Di na ni magsilbi ni akong kinabuhi. Para gasto na ni. Naibaw ko. Bawo na kini ang ultimatum sa akong kinabuhi. Pero sultihan ta ka, Anton. Sultihan ta ka. Sultihan ta mong duwa, Jubilo. Gikalipay ko kayong dako ka. Nakaservisyo sa Gordones. Mura. Mamatay kong magservisyo sa Gordones ng katapusan ni gayon do sa akong pananaw. Wala pa mamoy mga tatsa mo sa... kakutas na yun. Palayo naman itong Jivilo. Tanaw ang mga kaaway. Hinayog ilom silang nagkadool na to. Pero may gayon pa mo. Dinhil ako na takotob. Dinhil ako na takotob. Kinsa mo din lain. Abi na kong patay na mo, Anton, Jovino. Pero mas labing maayo nga buhi pa mo. Ibutang ka ng inyong mga armas o ampo sa gahom sa Alcatari. Ampo ko down! Udot ni Mumil! Ipanta mong katulo. Humana na, kung dili mo ampo, magguhay-guhay ang inyong katapusan. Tanang mga armas aning daghan kong mga tao, mo tusak-tusak minyong tulok. Uno! Dos! Tres! Jovino! May laing pa mo ito. Tuwa dito kapita. Pero kinsa? Kini! Mili mura ning sini! Si Rudy ka na na! Dalawa! Kinsa ito? Si Rudy lagi! Panuway lagi ka, Sofio! Ina na sila! Ayaw kong pasagita kay... Agay! Usa pa ba inyong ipaabot? Bula! Panuway! Ayaw lagi ko na niyong pasagita! Wala! Gano'ng may balik ka ito? Di ko tumubalik si Rudy! Narisukol sila! Ulurok na sila! May miabot! Huwag mo'y nagpabuto! Nakakita ko, si Rudy ang kalikay umiabot. Upat nang silang nabilin sa Gordones, Philip. Ayaw pagkumpiyan sa Emil! Pulos mga tangan ka ng upat! Mayong laki sila sa gubat! Bubuhat ko! Mangita ko akong pwesto! Dinigang Emil! Magdagog ako mga sakop! Anong padulang pang upat na nagkabuhok! Nga Gordones! Mahala ka, Philip! Sonda ko ninyo! Lusakon na to ang katapusang upat na Gordones! Tio Anton! Rudy! Ginan ko itong biya mo din si Susan! Gano'ng may balik ka man din eh! Tungod mo, Tio Anton! Gibalik ko ikaw! Magunong ta! Matawag nga mo anak ni Susan bisan wa ko! Pero tuhoy ko! Ikaw! Sa tuong bahin! Kakita ko! Bisan mo patalatan habilin! Dili na naman sa sayon o kaurutan mo patalan ka, Gordones! Ang si Susan! Sa ko nagkikayo ni mo! Matawag nga mo anak ni Susan bisan wa ko! Isog yun kining mga Gordones. Upat na lang silang nabilin pero misukol gihapon bisan sa atong kadaghan. Ihunong! Ihunong na ang pagpabuto! Ihunong mo na! Paminaw mong tanan. Napo kabuok gikan sa wa nga bahin. Napo kabuok gikan sa tuo nga bahin. Og napo kabuok gikan sa sindrom magdungan og atake sa upat ka Gordones. Nguihap kog katulo. Uno! Wa kita laing bantayan kung dili ang gikan sa masing kakilid ug sa sentro nga moatake nato, Tio Anton. Dos! Ingo! Ingo!
Buhi ka pa! Mabuslot sa mong ilong. Sa subagay ka pa, Chupilo. Matay lagi. Yan na dyan. May kabaw akong gialimaan. Patay ko! Ay, higot mag-agad minimurode. Sa landong sa kahoy. Sa sayong ang inyong pagawagi-wagion! Anton! Anton! Tio! Anton! Anton! Nahurot na ito ang tulog at grupo nga may atake, Anton! Anton, kumusta ka? Chupilo! Kontrol mo na mo mga Gordones! Anton! Hibaw mo, kinsa ka to? Si Philip! Man maigo, Chupilo, may karag dayog-dagan. Ilang ka minuto gikan karon! Ako na kining Gordones! Chupilo! Huwag kaso, sa dugan na kumaigo. Buslot sa akong ilong. Ana, sa mulang, Chupilo. Sa mulang. Napo, gihapon sa to. Napo, gikan sawa. Og napo, gikan sa sentro. Sa mulang, Chupilo. Sa mulang, Anton. Hasta el muerte. Anton sa kamatayon, inkompetensyo. Anton! Anton sa kamatayon, Chupilo. Huwag wilayang ikasulti ninyo. Puputan kayo kamong mialagan sa Gordones. Ayaw ka mo pagsulting sama niya, anak! Dili nila mapalupog ang Gordones! Atake! Sige! Kapoy na kayong siyagin. Sige! Kulot gyapon ng ikaduhang pag-atake, Chupilo. Hinumdum ka pa atong grabe kayo natong inkwento, Chupilo. Buhay pa atos Constancio nga amahan ni Rudy. Nga duha na lang tang nabilin. Kita na lang duha. Chupilo, pamilok sa boy. Chupilo, nagsige ka man lang. Tutok na ko. Buslot sa imong ilong, Chupilo. Anton, Rudy. Chupilo? Diyos mío. Lainan ni mo, Chupilo. Nag-una-una ka man. Wa ka man makigdungan ako. Patayon, Chupilo. Ayaw na kaming suduog at dinimpisan usap pa yung dangatan. Salamat ka di mo, Chupilo. Nakakita ka, Rodrigo. Tanawag ko sa'yo nahitab ni Chupilo. Mumandok pa karon si Emil. Dili siya muhulog hantod mabihag o mapatay niya kitang tulo nga mao na lang nahibilin. Kung muampo ta, mao gihapon. Patsyon gihapon kita ni Emil. Tanawang palibot. Klaro na kay kitang wa nagyudaganan. Sultihan na sa kanako o palihog paminaw.
Ang dag-anan na nato, Rudy, ning higayon na. Mao ang imong pag-ikyas. Ako, gihapon gikan sa to. Daan na sab si Emil. Dili siya muhunong hangtod ngayang mabihag o mapatay. Intawon maluoy ka sa Gordones. Ayaw kiniitugot nga mabihag na sa dayon ang Gordones. Salbaha ang Gordones, pinaagi sa imong pagbiya. Dako kay kong pagtuo nga pinaagi sa imong pagbiya din. Makabawas raw niya ang Gordones ng mga taong hangul o loob. Makabawas sa gyapon ang Gordones, pinaagi nimo og sa imong anak sa husto niyang panahon. Anton! Nahibausap ko na naakasab niya, Rudy. Rudy do, biya inabi. Gusto si Anton, Rudy. Sige na, kami lang may bawan ng pagkabutanga. Gusto ni mo uyuan. Ikaw lang paglaom ug ang imong anak. Katapusan na lang kini. Kung dili mo magpakita na pinataas ang duha ka kamot, tingbo na ko pagpaatake ang tanan kong puwersa. O niya, biya niya to, palihok. Nagpakiluoy, sab ko ni mo. Banto-banto, mahotdan na kamo mga bala. Unsa may inyong gamiton? Dong, Laway na lang ko niya, aron itutro ninyo nga rin mo. Dong. Uno! Rudy. Anton, ismaad ako diyan mo. Og sila nga matay na nato mga kaliwatan sa Gordones. Og labaw sa tanan, ipanumpa ko sa umaabot mong anak. Nga tamis ang mahimo kong kamata. Dos! Nga dili ko'y malimtan og ipasikar po pagkid ang akong kamatayon sa umaabot mga kaliwatan sa Gordones. Di ko ito palihog itahon. Rulido, sige na taon do. Rudy! Mauman ka, Yeli! Yala! Yusun! Patay mo ako! Patay na ako! Biyan! Rodrigo! Biyan! Palikod ka! Emil Alcatare! Palikod ka! Ingunan na, Rodrigo! Ingunan na! Ingo! Wala ko'y bala! Atake kong bala! Uslot silong! Nangyayar ako, nguha na sa'y bala, Anton! Nagkikongkong na lang ganyan ko aning paril! Namatmon ka ba? Anam-anam nga. Mihunong ang mga buto. Diara sila, Emil. Patay na di ay si Chufilo. Kuba ang dugan ni Jubilo? Dili ba mao man ay gisaligan sa batalyon Gordones si Jubilo? Kapo Chufilo. Kapo siya sa batalyon Gordones. Mauni siya ang gisaligan ning hawol ug maayong laki na kapaluan. Traidor ka! Hindi ka, Emil! Pogi ka ni Santon! Umatay ka, traidor! Daliya, kahit basig mamatay si Philip! Muhi ka pa niya tiguang! Sa!
Sumbagay ka ba, Philip? Palibaran ka! Iso ka gihapon, ha? Bisag himatyon ka na, hab! Ay, ranta ka! Dali! Ba't yung taga-tingin Hain man ang akong kamot, Philip. Buena! Unsa man akong gikuptan sa imo nga tubangan. Buena, Vicensyo! Mao na lang kayo ning katapusan kong kusog. O gihurot na ko ni aron mapusa. Patay na! Patay na ang inyong Inko Vicensyo, Anton! Traitor! Bitin! Emil? Sultihi palihog si Anton! Kung unsay akong bation kung tawgon kong traidor, bitin! O ginigbag ko karon, Judas! Duyanon si Philip kung makabati siya nganlan ni Mugingunan na Anton. Mura ko na siya makabati og nindot kay musik. Dadaan niyo si Anton. Gusto na ko nga muhilak una siya sa dili pa mamatay. Sunod mo na ko. Ayaw na! Ayaw una! Sa dili ka pa mamatay. Kani adto pag ko nagdamgo nga ipahunong ako ang kaispiso sa akong kapungot nimo nga ang gipalabi nimo maugtad tong hamburgerong Rodrigo. Bilagod! Bilagod! Kini imong babe! Kopti ninyo, ha? Lamia ning suon, oy! Bilagod! Bilagod, bibi! Bidabay! Nagkailog siya karmas! Nagkailog ko karmas! Bastay! Pagyas gihapon ka mong mga traidor! Nga anak mamatay sa iyo mga kamot! Ang usas mga labing kamot sa Gordones! Tago mo ilam sa yuta! Kumkumon gihapon kamos! Gordones! Emil! Pasagdi! Pasagdi siya siyang buhaton! Usa kini sa mga hiyas sa Gordones. Kini ilang pagkalokos o tontos nga ilang karakter. Ellos lestos abrazar el sosido. Dayog gakos sa hikog. Dayog hikog. Pero esperar un momento. Kadiyot lang. ¿Dónde si Rodrigo? Hain si Rodrigo! Rodrigo! Nakita ko na itapo. Di Anton. Usa ka mag-isog na Gordones. Naibaw kami nga nakakabatin ni Rodi. Baka di kay kiyasan ba? Pagkatagkatag kamong tanan, tilukan ninyo tanan suok ning Gordones nga sa pagkakaron nganlan ko na og Alcatare. Dili nun ta mistil pangapangitaong si Roldy Emil. Wala sa kini. Bosa nagpasabot nga mitalaw siya. Gibati sa kalisang tungod sa hitabo karon sa Gordones. Ayaw na siyang pangitaong pa. Philip! Wa ko ikaw hatagig katungod nga mumando na ko. Kay unsa ka madiay sa imong pagtuo karon, ha? Kinsa ka madiay karon sa imong pagtuo, Philip? Pasensya ka na, Emil. Sobra lang tingali kayo ang gibati kong talipay o kahinam
nga nailog na gid nato ang Gordones. Ayaw paggamit og nato kay wa kay labot. Dili ka bungol. Nakadungog ka, Philip. Nakadungog ko. Nakadungog ko, Emil. Karon, Senyor Emil. Dili ka bungol. Nakabati ka, Philip. Nakabati ko, Emil. Luhod sa akong tubangan. Sobra na sab kaayo na, Senyor Emil. Oo, mamatay ka nga usa ka Gordones lang gihapon. Luhod. Oo. Ayaw lang ko patya. Porque diligid na akong gusto nga. Tawguro ko sa ka-Gordones. Ngun kay unsa ka, Philip. Usa ko ka-Alcatari. Usa ka ka-Alcatari nga ke. Unsa ka nga pagka-Alcatari. Usa ko ka-Alcatari, Emil. Parihas ni mo nga usa sab ka-Alcatari. Esklavo, usted. No. Esklavo, usted nga pagka-Alcatari. Ulipon ka nga pagka-Alcatari. Namugos ka nga mamahimong sa ka-Alcatari, pues ulipon ka nga pagka-Alcatari. Emil. Senyor Emil! Hud sa imong alagaran, sugod karon. Hantod sa imong pagkamatay, bitin, traidor, udas. Oo, Senyor Emil. Muluhod ko nimo. Pero, dili ingon ani nga itong sabot. Niya, nagluhod na ko nimo, Senyor Emil. Daw-daw na nangingaw. Susan. Yaya. Susan. Tinay ka lang. Asa ka man na. Basta na ko si Rudy. May nahitabo na. Kana, kay wa na'y buto-buto. Nagpasabot. May nahitabo nila ni Rodrigo. Si Karon Yaya. Si Rudy! Si Rudy! Si Rudy! Rudy! Salamat sa Diyos! Rudy, sila si... Ako na lang buhin. Yesu Cristo. Dunay nagukod ako. Tana, Rudy! Yaya, tana! Dali! Diyos ko! Rudy! Meron imong baso, Senyor Emil. Sud! Oh, Gregorio! Sudla si Rudy. Patubang nga siya nako. Pasod lang na si Rudy, Gregorio. Wa ko ikaw hatagig katungod nga maapil, Philip. Tigbasiyar ka lang, tigbubo ka lang og vino sa akong vaso. Pasaylo ako, Senyor Emil. Ha? Ingna, pasaylo ako, Senyor Emil! Pasaylo ako, Senyor Emil. Bien. Ipisi ang akong vaso. Gregorio, pasudlan na ninyo si Rodrigo! Pasaylo kami, Senyor Emil. Pero wala na mo makita si Rodrigo din sa Gordones. Ah! Oh. Ah! Paglipay, traidor, bitin. Kasi mo isugo na ako, Senyor Emil. Ikaw ang manguaron pangitaon si Rodrigo. Matuman, Senyor Emil. Pero buhi gisiyang imong dadon sa kong atubangan. Matuman, Senyor Emil. Rudy! Wala na yung kabalaka. Dili pa ko mamatay niya ako samad. Gusto lang ko makapawat
Mahuway ka. Ako na lang unta mo manihon ni sakyanan. May nailhan ka ba nga itong kadang panyaya, Adela? Dona, Rodrigo. Akong mga kadugo. Akong uyuan o iyaan. Dito sa ganso. Yaya. Ayaw ka bala ka, Susan. Layo na kaayo ang ganso. Gamay ra kaayo ang maong lungsod. Dili ilado ang maong lungsod. Magkasalig kaayo ta. Nga kung magpangita man gihapon ninyo ang Alcatari, layo ra kaayo ang ilang dila nga mulitok og lungsod sa ganso. Maihap lang ang nakaila sa maong lungsod. Rudy. Tudloy ko kung nasa tasubay, Yaya Adela. Oh, Rodrigo. Taro nga pag-iwag kining mapa sa iyong flashlight, Gregorio. Kining mga dagkong syudad, imposible kayo nga anhid din hidangup ug mutago sila si Rodrigo. Nahibaw kong lantip ug maalam nga akong igagaw. Mao nga di dug kamutuo nga adto sila sa mga lugar nga kabisado kayo sa Alcatare. Porke mao nay tuhuan, Rodrigo, nga mausab kining mga lugar ang susihon dayon nato aron sa yun lang sila natong makitaan. Busa ang ato karong hunaon-hunaon kung doon na ba kita'y mahibaw ang mga dapit nga dili ilado. Dili kayo notado. Dako kong pagtuo nga kining mga lugar maoy tumong nga taguan nila ni Rodrigo. Liko! Liko diya sa simangan! Padung anang dana! Ngadtong sa dili kayo notadong lugar! Ipangyabo sa usa ka kaut ang mga patay. Maalcatari o Magordones itingob og lubong anang usa ka kaut. Itingob og lubong ang tanan. Kawas lang sa usa ka patayng lawas, ang patayng lawas ni Anton. Itupad siya sa lubong sa iyong maguwang na si Constancio. Umag panglubong sa mga patayng lawas, kinahanglan wapay buntag limpyo na kining mansyon Gordones na sugod karon tawgon mansyon Alcatare. Irubong na sa kasaysayan ng mga padrino ang Gordones Borge ipapas na kini sa Alcatare dining kapiuna. O timani kayo kini ninyo bisan kinsa ninyo dili ko gusto na magkiskot pa og Gordones. Si bisan kinsa ninyo nga kung may pawan nga muhiskot og Gordones, tutlan ko sa ilang mga dila. Layo pa ba kita, Yaya Adela? Diyan na kita sa ganso, Susan. Rudy, nakabati ka ba? Pahinahin na ang dagat sa sakinan. Diyan na kita sa ganso. Oh, Susan! Anong nagpilay-pilay ang uo ni Rudy? Diyos ko! Rudy! Jesu Cristo! Nag-akbo na si Rudy sa Manibela! Rudy! Rudy! Ay! Rudy! Sige tayo na portahan, limit siya. Sige. At kung sa bakanting kwarto. Hinay lang. Rudy! Sige. Hinay lang. Limit siya. Pag-init ang tubig. Ibutang nato siya din sa higdaanan. Natumog og maayo sa dugo ang iyang kasunis. May sama siya siyang paa. Kuhaan kunting ibabaw sa altar adina. Tabaso na to gining iyang kasunis. Oh, Tio Sergio. Remedya! Ay, maupay pagsikat na tayo sa ninyo. Tabaso na nato gining iyang kasunis. Diyos ko, imaw ka na'y nahitabo. Unsa may nahimo sa balaod. Ang ilang balaod sa maong dapit. Mao ang balaod sa kamatayon. Tio Sergio. Kung mao ka na, mura diyan may kaugalingod silang republika kaya gilaraman diyan balaod ang matuman. Magdiayon ba silang duha?
Maglisod ko. Ulsaon ka na kong tubag. Dili ko mamugos. Mitang una ang dugo. Kung muhayag daw niya, marang-arang na siya. Ang inungdan nga nakuyapan siya kanang iyang samad. Tungod sa daghang dugo nga miaga sa iyang samad. Buntag na si Rio. Pagluto ng pamahaw, Remedya. Oh, may baraw ka man. Asa ka man, si Rio? Gawaso na ako ang ilang sakiran. Gato ba? Akong taguan. Bisan tuod lisod nga matultulan kinig ato akay labihan kaayo kasudronon. Apan dili lang mo kumpiyansa. Basil ulyag, mataghapan nilag tultul kining ato. Tiyo, si Rio. Wata may baw. Kung gipangita ka ng Rodrigo o ka ng Susan. Sige. Tiyo, Remedya. Wa ako'y pagtuo nga makatultol sila din eh. Kada akong gipangita manggani kanang duha mo kakauban na dela. Dahil kung kumutoong matultulan nila kining dapita. Tuyoon na kayo kining dapita, adila. Oh, natana, uban ni ko nga magdigamo para sa pamahaw. Nasya sa bintana. Mibangon ka na di ay. Nagmata ka na di ay. Nakuyapan ka samtang nag-drive ka. Gitambala ng imong samad sa uyuan o iyan niya adala. Lingkod. Lingkod, Rudy. Ang mga sakop sa Cordones, si Teofilo, si Inco Vicencio, si Tio Canton. Kung mahumalaw niyang buksulti, palihog andam na ang lamesa, alang sa pamahaw. Sige. Tana, aron magkakaon ka. Sakit pa bang imong samad? Dili na kayo. Nagawa si Susan na dila. Gisunod niya si Rudy siya. Mayo man sab nga ianad-anad ni Rode pagkakaulakaw ang iyang paa. Dali. Lingkod to ako. Layo na kayo kita sa bahay. Dito lang unta kita sa duol. Gusto na ko, kabisan kadit lang kayo kalimtan na to. Bisan kadit lang kayo nahitabo na to. Uy, nahitabo na to, Susan. Malipayan ka tinang duha uban sa atong anak. Nga ni asimong tiyan. Ipadul na ko nga kung udin ni simong tiyan. Dili pa na mo liho. Dili pa bitaw. Gusto lang ako sa sultihan daan. Anak, malipayon kay si Papa o Mama ni mo. Usa ka Cordones nga mahimugso at puno sa gugma uban sa pagpinati ay o kalinaw. Mataw ka nga way kapungot o pagtulot sa imong palibot. Mataw ka nga way bisan usa ka kinabuhi nga tuyuon din sa pagkalas. Tungod ka alang sa kadahok, kaluog o kago. Puna, sultihan ka ni Mama ni mo, Susan, nga ikaw tingali ang katapusang to sa dugo sa Cordones. Maliho. Ayaw sa kuli o pangapati ang imong isultingan ni sa itong anak. Pagpagkaroon na yung kini, Susan, naibaw kita, kadili kini tinuod. Bisan pagpagkaroon inon kung magkahatag kinibisag kamay lang kahupay sa atong gibati. Wa pagkan mataw ang atong anak, gilimod na nato niya kung unsay tinuod. Kung mataw na kini siya pohon, nga nili siya Rodrigo Anton. Mahal ko kay ikaw, Susan. Mahal ko kayo. Mayong buntag manang. Maayong buntag usap. Unsay aton ninyo? Kinsa ka na siya, Remedya? Daan pagyud ko?
Adila! Seriang putahan sa Remedya! Dayo, Remedya! Sigiruan niyo sa Adila! Dali! Yan ang daw man ang kalibutan sa iyang kalinaw. Yan ang adugoong kasamok may gustong maghari. Dili kining kalibutan mo daw, ang kalibutan mo ikidawan. Gibawian ang kalibutan sa gugma og kalinaw. Aron himuong tamukanan sa kasamok og kagubot. Gihimo na ang kalibutan og labayanan sa kapungot og kasilak. Kayugot og pagdumat. Ang labing sakit sama nato karon. Kinsa unsa man kuno si Emil Alcatare. Kinsa ug unsa man kining atong anak og si Emil Alcatare. Mga katiwat ra gihapon sa usa ka dugo. Intaon, uso na intaon. Nagtabisan na ang dugo sa wait ni Adela. Gusto na itaw. Maluoy mo sa akong pagumangkon. Hain si Rudy. Ako mahibaw. Nagkabuwag ning to. Sila si Rudy ug Susan. Mau'y nagkuyog. Lumayo na. Wala ko mahibaw. Kulain na sa lapaingon, Philip. Hain si Rudy og Susan! Wala gitahon ko mahibaw. Kulain sila. Siyaro ginamutugdaan ron! Remedya. Unsay imong mga plano? Nagbalik-balik sa kung una-una ang nahitabo. Unsay imong mga plano? Lisod wag tangon ang akong nasaksihan. Unsay imong mga plano, Rudy? Ang unang higayon, igo ko lang gibawi ang inilog sa imong uyuan. Pero karong maunay panimaos. Pangiyo ako. Palabya ko na kining panahon na. Pagkatahon ko na kining atong anak. Gusto ka? Gamoy mo sugat sa tong anak ang dagway sa kadaugan sa pamitaha? Ang kadaugan sa kahagog? Gusto ka? Gamoy makita sa tong anak ang kadaugan sa pagpahimos ug may napildi ang nasa ang katungod? Masinalimot ka nga ikaw na lang usa batok sa dagan. Ikaw na lang usa batok sa dagan, Rodrigo. Karon pag-ukuan nila. Waday kusog ang kamatayon. Kaya wag yung kiti makatarong sa atong ikauyunan. Natili yun sila agay mahibaw sa gusto nilang mahibawan. Nahibaw gyud lagi mo? Bisan sa tubuhan ninyo sa akong asawa. Tanawa, kung doon naman mo'y nahibawan. Ngari sa tubagas yung pagkumangkon! Talawag maayo ang imong uyuan, Adila. Okay ko, Adila. Totoki ang akong mga mata kay may isulti ko nimo. Tanaw na to kung dili maging mo kitbi ang imong atay sa mahitabo rin imong uyuan. Bisan sa paidangatan, apan dili pa kiniigo nga atong ibaos sa kamaayong tao sa Gordones. Animal! Dili kita sa maninitawhana. Kung sa kaito ang iyang dugo sa iyang pagkatraitor. Hoy! Nindot! Hoy! Nindot! Nindot kagisayaw tungod sa akong nabati kikang kanimo sa Rio. Kuman og patay ni Cain sa iyang igsoon nga si Abel. Miingon ang Ginoo. Ang dugo sa imong igsoon nga si Abel, nagsangpit ka na ako. Gikan sa yuta sama sa usa ka tingog nga nagayong
panimaw. Karong inunglo ka na og isalikway ka sa iyo ta nga taong bibuka sa iyang baba aron pagsuyop sa dugo sa imong igsuon kikan sa imong kamot. Ayo. Tiyo, seryo. Musunod na dayon ko. Katapusan na lang kini, Adila. Nervyosa kaayo ko, Philip. Pero karon, yung kinikiwagtan. Ayaw ko kadlo ka sa katapusan ko higayon. Nasayop ka! Kaya dagan na higayon nga makadagan! Dagan! Dagan! Nganong imo man ko palagano siya. Bisan asa ko paingon. Apan, apsal gihapon ko sa kong katapusan. Patiyan ako! Patiyan ako! Rudi ang Susan! Haki ang imong lubot, Philip! Kay naaran diha magtago sila si Rudy o Susan! Usiad! Usiad! Rudy! Naglupot ang mga langka. Doon na ipasabot. Ang iro nila ni Manny Sergio. Nga may kuyog na to din eh. May galito biya ka na to, Rudy. May nahita mo. Rudy! Rudy, sila si Yaya Adela! Rudy, huwat ako! Balik mo sa sakinan! Padayon ta sa unahan! Nagtuo ko nga dinhigi sila si Rolly og Susan. Murag na setpiyat ko. Kay misakay ko nila ni Adila. Hindi akong gilangay-langay o nakapalayo na inusan si Rolly og Susan. Adol na laing David! Sa silang David, dini sa ganso! Larga! Makita ng bahay, Rudy. Bisan ang hayop mo. Kapilong na kayo eh. Gabi na, Susan. Huwag ka ba ba matagba og sudong? Ibalik-balik ko lang og handom ang mga tuig gikan sa pagkamatgon ko po. Si Yaya Adela na mo ay nagmatutunan ako. Uy kahumanan paghandom bisan kapila ko pabalik-balik ka. Buutan kay siya na ako. Huwag labaw sa tanan. Dako kay siya kabahin sa kong kinabuhi. Huwag sa imong kinabuhi. Dako kay siya parte na itong duha, Rudy. Dako siya kalaputan. Kay saksi siya nga nung kisama ko na ang bunga. Natong duha. Walay kakagahan sa tulog kapateng lawas. Kinirag yung karumata. Apan way hayop nga makaguyod kigipatay og apil. Ikarga ko sila si Yaya Adela sa karumata. Tabangan te ka. Ayaw. Ako ra. Imong gitaod ang yugos imong abaka. Ikay mo guyod sa karumata? Oh. Rudy!
Rudy. Sunod lang. Pasagdi ko. Susan. Oh. Tana, Rudy. Ato na kami manay seriyo. Manang remedya. Salamat sa inyong tapang. Kung mitugaan pa mo, unom unta kitang patay karon dahil sa mong anak ni Rodrigo. Yaya Adela. Dili ka ginako kalimtan. Nagrandi kayo salamat. Tana, Rudy. Dali rin nalimpyo ang mansyon Cordones, Senyor Emil. Mansyon Alcatari. Pero nar, Senyor Emil. Ngit-ngit pagkamumibiya din sa mansyon Cordones. Nga pagkakaroon o sana ka mansyon sa Alcatari. Ug laing ngit-ngit nga miabot og maupay inyong pagbalik. Nanhayan man sila si Rudy ug Susan. Patay na sa dila. Uban siya. Dili ko interesado nila ni Adila. Ang kontestasyon sa akong preguntas mo'y gusto kong maresibir. Ang tubag sa akong pangutana mo'y akong paminaon. Sa akong pagtuo, dili na gyud magpakita si Rudy sa Alcatari porque siya na lang usa. O siya mayang mahimo batok nimo. Batok nato nga daghan pa kayo. Ako isugyot nimo, Senyor Emil, nga kalimtan na lang si Rudy porque nga gibati na siya kahadlo. Ang bugiro ka lang gihapon manulti Philip bisag usa ka nakaulipon. Rudy, kaksa ko. Tugnaw kayo ang hangin. Rudy? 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 Rudy?
Pasalamat ako, Susan. Sa imo niyang pagmatawan ako. Kinahanglang hatagan na akong katigbawan ang akong hunahuna. Kung hatagan o katumanan ang diagkaroon sa akong hunahuna, Dan, mataw ang atong anak nga malinaw. Pasaylo ako, Susan. Nakaingon gyud ko nga talagsaon ka, Senyor Emil Alcatari. Nganong nakaingon ko nga talagsaon ka? Porque imo gyud naggitarong paglubong si Anton. Gipalubong mo si Anton, tupad gyud sa iyang igsuon. Gikuyogan ko ikaw dinhi. Dili tungod kay pinalabi ka nako, bitin. Na-interes lang ko kung unsay imong buhaton kung makita mo ang lubong ni Anton. Nga niya dinhin ako itupad sa lubong ni Constancio. Nahibaw ka na antes, di pa? Kani adto ka pang nahibaw nga wag yun ko'y amor aning mga gordones. Pero gracias kaayo nga miuban ka na ko dinhi. Kay may ipakita ko nimo kung ke ang akong buhaton aura dinhi sa lubong sa mga gordones. Niya. Otra vez, balik ko na ko, bitin. Bisag ulipon ka na, hambugiro ka lang gihapon. Hambugiro, bitaw. Pero may ikapang hambog ko. Kay di kasab makalimod nga ako ang numero 1 nga akong natampo diyan nimo aron kamo daog. Gordonis ka gihapon, Philip. Papaniti una ang tibok mong kalawasan. Gikan si imong ulo, nganha si mong lapalapa kay tawgon taga og Alcatari. Bahala nagkanus ako nimo sa gupon, isip o sa ka-Alcatari. Magpaabot ko. Bueno, mga gordones, nga niya ning ilawom sa yuta ning akong gitumban. Napapas na kamo sa kasaysayan. Sunod niya na ko, Stas, Traidor. Kung giangay pa unta min ninyo, dili unta kini mahitabo ninyo. Tanawa! Tanawa ang gipanghambog ninyong Rodrigo. Hain naman siya karon. Mitalaw! Murag buwa! Kalit lang nawa! Huwag ko'y makita sa unahan. Huwag ko'y nasundan. Maabdan ko pagkasya. Rudy, anong imo ba kinikipuhat? Ano? Nangunay kag andaw ng ilimnon, Senyor Emil. Ako mo'y ulipon. O ikaw mo'y akong agaw. Aron dili ka makaingon nga siya, aron na masab ni si Emil, wag yung gipakitang gratis sa akong nahimong tabang. Binake, traidor. Paduol ba? Pero, ang mga dagko mong mga iro nga kumakaon og tao, Senyor Emil. Proceder, puntarse. Pag binuutan ka mo. Kaikog na kong maghuna-hunaan ni. Nga ang akong agaw mo'y moriseber na ko nga iyang ulipon. Lingkod, daghan ka kayong tabi. Gracias. Ipisan ako imong... No. Ako mo iipis. Ipisan ako ang imong vaso. Bitin. Kuha ang imong vaso. Bitin. Sa atong pagdaog. May daog yun po ng Alcatari. Kalimti na si Susan. Nagtuo ka pa di ay nga niya pa siya sa akong huna-huna. Sobra na sab kaayo. Sobra na kayo kagago kung magsigi paghihapon kong pangandoy niya. Niya dagang mga babae. Sabi sang unsang oras kung gusto kong unod sa kabay, niya na din sa atong gingharian, Senyor Emil. Gikalimtan ko na ang imong pag-umangkon. Pag-umangkon?
Pero magpaabot gihapon ko. Kung kanusa mo ihatag rin ako ang premyo sa akong pagka-loyal nimo, Senyor Emil. Maga kagyud kay ignaong traidor. Bisag wa kay mapaabot nako. Nahibaw ko. Doon na, Senyor Emil. Nahibaw ko nga may ihatag ka nako. Paabuton ko gyud ka na. Makita gikan din eh. Naghayag pa ang pila ka kwarto sa mansyon. Maglakaw ko paingon sa mansyon. Kung may swerte, Dan, dili pa maghuman ng gabi una ang Gordones ug Alcatare. Ilan mo, pakontanin! Hain sila si Emil ug Philip. Hain! Nasa dawatanan ng bisita. Dali ko ni kay Yamada na ni Senyor Emil. Ako susungan. Oh, kaliyo. Si Rodrigo! Oh! Hanggang dito o sa kumbisorte na sa Constancio Gordones, mga nagpatay sa kumaguan o binugo sa sawa sa kumaguan. Ha? Ang mga loko si Gagos. Ikaw tambien sa akong minaumaw nga istorya, pero ang verdad, ako ang mipatay mismo sa akong hermano. Ako ang mipatay sa akong maguan. Ako tambien ang binugo sa iyang asawa na mo ang inahan ni Susan. Ha? Sige? Dad! Mamatay ka, demonyo! Alas kaunta kayo, Senyor Emil! Buangaw! Wala nita mahibaw! Nga nakasuod na kini si Rudy din eh! Purbida ni mo, Rudy! Montarse, puyo na mo! Ayaw, Philip. Siyag tiwas eh. Kita! Patiri ka na iyang armas, Philip. Wa ang uban niya mga armas ug kanang iyang bag. Ayaw kit ko ninyo. Buhi ang Emil. Patiyag ko ninyo. Pabaruga ka rin ang sektarong. Pabaruga ka mo. Palikura na gano'n na sektarong dito. Dito. Dito! Unsay imong buhaton, Senyor Emil? Tanaw lang. Vamonos, Philip. Dali. Biko no. Birabot. Dili ka pa mamatay ani imong duha kay Go, Rodrigo. Dili ka pa mamatay ani. At ka magsuong din he. Aw gawas og hikog ning imuha, way problema. Laron ta ko nagmaayo kani imong dagway, Rodrigo.
Wa di ko makaklaro ni mo, Dakway da. Gordones gini mo, Dakway. Naibaw ka ba nga ni imong pagbalik din? Mas bin pa unta, kunwa ka na lang mo balik din milayas ka na lang. Milayas na lang kamo og layo kayo nga di nagi mo maabot sa kukos ng Alcatari. Pero porke kami balik ka magyud din Tanawa noon aura. Mahurot na gyud noon mo kabuni. Kamo mga Gordones kay patay ka mangyod. Patay ka mangyod. Oh, ingon ka, dili ka buhion o patyon ka gyud. Si! Mamatay ka gyud, Rodrigo. Kuha ang paborito kong igihiwa. Mingaong gawas sa mansyon, Gordones. Ako na kita sa kinadinis sa gawas. Hain magkatipingon si Rudy. Magawas ko. Apanahin man si Rudy. Atagan taga nindot yung gaing kamatayon, Rodi. Nadili mo gyud kalimtan og imog yung handomon bisan kung tuwa ka na sa laing kalibutan. Kung tinuod man gani, nga may ikaduhang kinabuhi. Unsay magibati? Inanay na kong kiduot ang igihiwa dining dapita sa kilid sa imong lawas. Inanay kang mamatayan ni Rodi. Mikagutkot ang imong kaunuranan sa anam-anang nga muaw pang imong pananaw. Imo yung mamatunan kung unsay hinay-hinay nga kamatayon. Rodi. Ibutang ninyo kini si Rodi sa baba sa ganghaan nining mansyon. Kaya ako siyang pakulinitan sa akong mga iro pagkawas nining akong mansyon. Karon, Rudy, unsa man kalami ang inanay nga kamatayon? Unsa kalami, Rudy? Dili mo buhangtod, Philip. Guyura siya, guyura niyo. Ngatos babas ganghaan nining akong mansyon. Diok! Sige na! Musunod ko, Senyor Emil! Ayaw, dinig ka lang, Philip! Malantaw na to dito sa gawas kung sa'y mahitabo nining Rudy. Hindi na ko batasan nga magpasalamat. Kung magpasalamat, magani ko karon pag yun ay mahitabo, Philip. Salamat sa mong pagluwas na ko. Si? Kung wapa ko, patay ka na unta, Senyor Emil. Paabot mo. May lapaon kamo karong tao. Shhh! Hilom! Matilawan ninyo karon ang unod ug dugo sa Gordones. May apianda kong ganghaan sa mansyon, Gordones. May mga tao sa ganghaan. Murag, doon na sila giyayungan. Huwag ibutang sa pakpa sa ganghaan. Tuan na si Rudy sa baba sa dakong entrada, Senyor Emil. Sige. Paggawas na kamo lahos yun dito sa baba sa ganghaan. Kaya tuan dito ang lamian ninyo pagkaumpak. Timplada ang Gordones! Sige! Tanaw na to. Gikan din ni Philip. Klaro kaya na to makita. Kaya gipahiyagan ang baba sa entrada nining mansyon. Nag-ihay o padaplit ang mga tao nga naas sa ganghaan. Ang mga dagong mga iro naas sa ganghaan.
si Rodrigo! Tagas og hait ang ilang mga tango, Philip. Tanawa! Nag-ilog og pangit ang mga dagko kung mga eros kalawasan ni Rudy. Buhi pa ka si Rudy? Buhi pa. Magtagbaw na siya sa mga tango sa kong mga ilo. Tao gyud ang kita pangan upog no sa mga dagkong ilo. Diyos ko! Senyor Emil! Oh, Philip. Nakakita ko. May abot si Susan. Dili ka lang! Ayaw! Ayaw! Pasag di si Susan. Mitugot ka nga makaikya si Susan? Nabalaka kang Susan! Huwag ka na sa'y kabalaka ni Rodrigo. Tulad kay dili pa sila makaabot sa ilang atuan, mamatay na siya. Binla na to. Gamitoy nga konsuelo ang akong pagumangkon. Rudy! Wala sunod! Musimang kita din, Rudy! Dili ang akong amahan, Bawi. Nagpatay sa imong amahan. Di ang akong amahan, Bawi. Naglugos ug nagpatay sa imong inahan. Rudy. Si Emil. Siya mauwi nagpatay sa imong amahan ug sa imong inahan. Hika unta ko sa imong tiyan. Ato na taro di. Kaluan ni mo tanawon, oy. Nangaog ka pa ng imong naang sa pinaak sa mga iro. Ginoo. Nakakandat ang imong panit sa puton.
tambalan. Ato na tambalan. Ato na ta. Magpalayo ta din ni Rudy. Mato tagdabit nga. Nga diligid kita nila matultulan, ha? Nakabati ka ba, Rudy? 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 Kakain na ako. Ikaw ang tanan para ako. Ano man yun? Huwag yung ko magpaabot nga pasahiloon kitang duha ni Anton. Unsa ka nagkatoy imong gusto nga atong ingan? Kung ang atong anak malalaki? Gusto Rodrigo Anton. Lagi ko matuan ako nakita karon. Nganong milakaw pa man gyud ka, ha? Nganong milakaw pa man ka? Magunsa naman ang atong anak nga matawa. Gusto na ako. Nga ugma ka na ako ilubong apan. Sakit na kayo akong tukan. Ilubong ko na ikaw, ha? Ilubong ko na ikaw, ha? Mahal ka kayo na ako. Mahal yun kayo. Ituntun na anak ko dito sa lungag, ha? Tabon, tanak ka sa yuta, ha? Para kong tabon imo. Biyaan ka na ako. Gitabunan ka na anak ko sa yuta. Nakinadia ilahom sa yuta. Ikaw pa kinang akong kilupong, Rudy. Mahal ko. Nganugid ka sa... Ato na ko, Rudy. Ato na ko, mahal ko.
paglabay sa mga buwan, himugso ni Susan ang ilang anak ni Rudy. Lalaki siya, Susan. O sa iyangan. Rodrigo. Ambi ang akong anak. Kanina. Oh, Nia. Duwatan mo mong anak. Rodrigo Anton Cardenas. Rodrigo Anton Cardenas. Rodrigo Anton Cardenas. Rodrigo Anton Cardenas. Oh, mana si Papa? Mana si Papa? Wala si Papa. Laing daghang katuigan nga ng labay. 28 katuig ang milabay gikan sa paghimugso sa anak nila ni Susan ug Rudy. Sige. Paglinya lang mo. Kamong tanan makahawak sa kamot ni Don Emil Alcatare. Oh. Mali pa yung kasumaran Don Emil Alcatare. Gracias. Gracias. Akin sa punang mo amin na akong kamot. Malipayong pagsaulog sa adlaw mong natauhan, Senyor Emil Alcatare. Oh, gracias. Salamat. Gracias. Sige. Makagawas na kamo. Makagawas na kamo. Usa ka to ilang gisulti, Philip. Matud nila. Adto na kuno sila. Alright. Nakakaon ba ang tanang mga bisita, Philip? Ang tanan nakakaon gyud, Don Emil. Yan? Og anam-anam na silang nanglakaw. Katapusan na lang kadto karong bag-o pang nanggawas dinhi sa imong kwarto. Don Emil, pila na ganiroy imong edad? Senyor Emil? Unsa kadto'y sulti mo? Matud ko! Pila na'y imong edad? Sirado 80. Oh, sirado 80. 80! Og wa gihapoy paglubad. Ikaw gihapon ang giludhan sa kayutaan sa mga padrino. No, may nanukto. Doon na ka pa ba'y gipaabot nga bisita? Wak na, pero basin po na yung naulahi. Abri ang puntahan. Buenas noches! Mayong gabi. Pasiluan nga nawahin akong miabot pero gusto ko muhatag og pagtaho ni Senyor Emil Alcatare. Ug pangayoon sa bunta nako ang iyang pendisyon aning produkto sa among pabrika. Husto! Husto ka kaayo batanon! Di malason ang inyong negosyo kung way pagtugot ni Don Emil Alcatare. Pasudlan na, Philip! Pasudlon ka! Kinsa ka ng batanon? Paila sa imong kaugalingon batanon. Kusga ang imong tingog kay dili na kayo ko kadungog. Animal! Gidunggam ni mo si Senyor Emil! Don Emil Alcatare. Tutoke ko mayo. Rodrigo! Rodrigo! Dugay ka
ang patay! Rodrigo Anton Gordones. Oh, Anak nila ni Rodrigo ug Susan. Apo ni Anton Gordones. Kuno ka na, apo ko usap ikaw, kay pag-umangkol ko kay mo inahan, madapa ko ayaw kong patya. Alang kini sa tanang Gordones na imong giyama-yamaan. Buhan mo usap ako. Mag-agaw itag sa kami sa imong amahan. Bitaw, Tio Philip. Ayaw! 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 Humana? Rudy? Humana, Mama Susan. Magmalinaw na ang Gordones, Rudy. Ug labaw sa tanan. Magmalinaw na ang imong amahan. Natuman yun ang nagpinal niyang pangandoy. Og dini may gala natapos kini atong sugilanon nga naguluhan, Gugmang Patay, nga sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, ubos sa direksyon ni May Cruz, spinner Joel Asido, recording technician Rudy Casas, soundman Gilly Delmar. Ug ganay mga igala ang naghatag kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Rudy, Randy Padayaw Suson, Susan Teresa Tirol, Anton Marvin Layson, Adela Rosemary Ihes, Philip J. Badayos, Emil og Vicencio Fermin Collantes Gomez, Chofilo Oji Racasa og Barsino